Taga Kolosas Kapitulo 3. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga tua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutan-on. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, og inig pakita niya makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa iyang himaya. Ang daan ug ang bag-ong kinabuhi. Busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo, sama sa lawayong pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon, o kahakog nga maoy usa kapaagi sa pagsimbag Dios. Kay moabot ang kapungot sa Dios ngadto sa mga tawo nga magbuhat niining mga butanga. Kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa maong mga kailibgon, sa dihang naghari pa kini kaninyo. Apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan, ang kasuko, ang pagkasaputon, ang kahugaw sa huna-huna, ang pagpasipalag sulti, ug ang pagpamalikas. Ayaw kamo pamakak sa usag-usa, kay gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang mga buhat, ug gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Gibag-o gayud kini sa Dios nga iyang magbubuhat, sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Tungod niini, wala nay Hudiyo ug dili Hudiyo, mga tinuli ug dili tinuli, mga lain ug sinultihan, mga luog, mga ulipon ug dili ulipon, kay si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. Katawhan kamo sa Dios, gibalaan ug gihigugma kamo niya, busa kinahanglan nga mobati kamo sa uban. Magmaluluyon, magmapaubsanon, magmaaghop, ug magmapailubon. Pag pinailubay kamo, ug kun duna kamoy mulo batok kang bisan kinsa kaninyo, pag pinasayloay kamo, sama nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug labaw ni ining tanan, idugang ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang pakigdait nga gikan ni Kristo, kay alang niini gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas. Og pag mapasalamaton kamo, papuy-a sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo, pag tinudloay og pag pahimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo ug balaang mga alawiton, ug awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag unsay inyong isulti o buhaton, himua kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Relasyon sa usag-usa diha sa bagong kinabuhi. Mga asawa, sunda og tahura ang inyong bana
kay mao kini ang angay ninyong buhaton, ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw sila daog-daoga. Mga anak, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an silag kadasig. Mga ulipon, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga agalon dinhi sa yuta, ug himua kini dili lamang kun magtan-aw sila kaninyo, nga aron daygon kamo nila, kundili himua sa kinasingkasing gayud tungod sa inyong pagtahod sa Ginoo. Bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasingkasing sama nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tawo. Nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo ug madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawhan. Kay si Kristo mao ang matuod nga agalon nga inyong gialagaran. Ang nagbuhat og dautan baslan tungod sa nabuhat niya, kay wala gayoy pinalabi.